Let your song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ng mga tao makailaunta sa Ginoo ug motahod sa iyang pagtulunan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging sunod sa kabubuton sa Ginoo, pinaagis pagtabang sa ato dinhing mga panginahanglan nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ila usab nagikinahanglan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises may nagatiman sa mga karnero o mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ni anak kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. Miingon siya nganong wala man masunog ang sampinit. Duulon ko og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa tiliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man. Ang Dios miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita, ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Ug karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Apan miingon si Moises, kinsa man ako nga paadtuon mo sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita? Ang Dios mitubag, ubanan ko ikaw,
ug inigdala mo na sa katawhan gawas sa Ehipto, simbahon ako ninyo dinhi niining bukira. Mao kini ang magmatuod nga kipadala ko ikaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Daigang Ginoo kalagko, daigang iyang balaang ngalan, daigang Ginoo o kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo nagalig-on sa matarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygong siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Sa unang pagbasa, nakakita si Moises sa presensya sa Ginoo, pinaagi adtong nagsiga nga kalayo dito sa katong bush, the burning bush, kana bang murag sabi ng bush, ng kahoy, no? Kahoy nga murag may pagkagagmayng kahoy niya ning siga pero wa masunog. Moto nga talagsaon kay itong pananauna pag adto namo dito sa bukid sa Sinai katong pagpilgrimage, gitudloan mi adtong lugar nga mao kuno to dito gasiga ang kuan, wala naman sa dito'y kahoy nga katong nisiga, pero mao kuno tong lugar nga dito ang Ginoo nagpakita ni Moises. Niya lain na sa niyang pagkakita sa Ginoo, kadto na sang naghatag ang Ginoo sa kaning napo kasugo dito sa kinatumyan atong maong bukid nga Sinai. Nakaabot sad mi dito lakaw. Niya lain na sang paagi nga ang Ginoo nagpakita ni Moises kadtong inigsod niya sa katong tulda diin gibutang ang napo kasugo katong gitawag og Ark of the Covenant. Makakita siya dito sa Ginoo, magistorya sila. Niya si Moises di gid siya mutan-aw sa Ginoo. Bisag ang Ginoo moagi niya, di siya mutan-aw kay basin unya mamatay siya. Kay makita sa Ginoo sa ilang hunahuna sa una, mamatay man ta. Kay ang tanang makakita sa Ginoo kana ra yung patay na. Muna kana bitang mga taong himatyon, kabantay mo kana magpinal. Istorya na sila, kita sila sa Ginoo. Akong mama giaga kuno siya sa Ginoo. Awa magdugay, patay dayon. Gilingay mo to pa din nakita na Ginoo. Kakita na siya Ginoo, bigi na magdugay, patay gina. Pero sa tinud-anay, pag-abot na ni Kristo, human sa pila na ka siglo nga gikan atong nakakita si Moises sa Ginoo. Pag-abot na ni Kristo nga mao na gid ang Ginoo nga nagpakatao, iya na jung gipakita sa kinatibuk-an ang naong sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, dili na ni katong Ginoo nga magkayo sama sa nakita ni Moises. Dili na sad ni mao ang Ginoo nga murag dugdug ang tingog, inigtingog nga usahay ang mga tao moingon, Moises, pahiluma ang Ginoo kay mga matay mi sa ka ng saba. Mura sila mamatay sa tingog. Di na sa ni kadtong Ginoo nga mura o kana ganing magpakita ba nga dito atong Ark of the Covenant. Pero mao na ni ang Ginoo kuno nga mahikap, maistorya, unya gani karon Ginoo na ni nga pwede nato kanon na himong pagkaon. So nakakita na tas Ginoo. Labi na gyud dinhi sa Santos nga Eucharistia. Pero tinuod ba gyud ang nakakita as Ginoo? Inyong paminaw. Sige naman gyud magsimba inigingos pare lawas ni Kristo unsay inyong itubag? Yan ituog yun mo nga, si Kristo na. Ay be, kano be, unsa may timailhan nga nakakita na ka Ginoo. Unsa man? Sa dihang sila si San Pedro, silang katong mga apostoles ba? Matud pa sa Ebanghelyo, sa laing bahin sa Ebanghelyo, sa dihang nakakita sila ni Kristo, nya giingnan sila, kuyog mo nako, ila dayong gibiyaan ang ilang mama, ilang papa, ilang panginabuhi, ilang asawa, sama ni San Pedro na amto si asawa,
gibiyaan dayon nila ug misunod sila ni Hesus nga wa gyud gida bisan unsa gawaslas gisulob sa ilang lawas. Ditsog yung sunod. Kinsa ninyo dinhi ang mubiya gyud sa tanan aron mo sunod ni Kristo ta sa kamot. Bantay mo. Tinod. Klaro ang mga naong ninyo. Balaka man gani mo masakit ng inyong asawa, inyong bana, inyong anak. Mauli man gani mo. Labi na riyog na aroy mo ingon, imong balay na sunog. Hunghungan karon diya ba? Di mo mulakaw. Di mo mulakaw nga to. Aron mo ingon, tabangon ko to eh. Biyaan dahil dire. Congratulations kung tinuod yun mo biya. Ang sunod, nga nahitabo sa nakakita ni Kristo o nakailagi niya, nagsigi na sila sangyaw o nagsigi sila buhat sa mga pulong o mga buhat ni Kristo. Ang ilang gisangyaw, pulong ni Kristo. Ang ilang gibuhat, buhat ni Kristo. Unsa man rin inyong gisangyaw kasagaran ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga silingan, unsa man pulong ni Kristo. Depende na ninyo. Unsa man roy inyong gibuhat kasagaran, buhat ni Kristo. Sa may buhat ni Kristo, una, siging alagad sa labing ubos, siging higugmas kaaway, siging pasaylos mga makasasala niya, di gyud magtigom og kwarta bisag gamay. Wa mo na inyong gibuhat karon. Klaro ninyo, sige mo magtigom dag kwarta, lisod gay mo palit og slot. Awri, ipakapin lang sa nato, siging palit og slot. Mo na ibuhat ni Kristo. Unsa may iyang buhat? Ang iyang kaugalingon, gihimo niyang kaayuhan para sa uban. Wa niya himua nga ang iyang isig katao mahimong kaayuhan sa iyang kaugalingon. Kana bang panalitan mo, trabaho ta, matod pang Kristo, o mo trabaho mo, ayaw mo pangayo og bayad. Nga ba mo anang hunahuna? Kung mo trabaho mo, ayaw mo pangayo og bayad. Kung magpahula mo, ayaw mo paningil og bayad. Na mo ana, hunahuna. Waiting o. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Pulos gyud pabor sa isig katao. Kung naay mukihan ninyo, aron mailog inyong kamisin, ipakapin ang kamis sa dentro. Pabor lang gyapon sa isig katao. Kung naay mo pugos ninyong pasan sa usa ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Tagaan yung pabor ang isig katao. Ang panalitan, ikaw asawa na imo kabit sa imong bana, sa may kanan, sa may ipakapin nimo. Og na imo kabit sa imong bana, sa may imong ipakapin. Ikaw asawa, ikay pakapin dito, magpakamid kanilang duha. Magpamid ka ba? Ikay tig-alagad nilang duha. Sagot ka na. Uy. Reklamo na. Mo na ibuhat ni Kristo. Mo na iyang buhat. Tanawa si Maria. Si Kristo, gidakop o gibitay. Siya mo ipakapin. Ning barog siya dito sa tiilan sa cross. Wa siya magyaw-yaw. Wa siya masuko. Mura ba siya pakapin ba nga? Kung inyo kong iapil o patay, pwede rasad. Kay, o buot yun, pwede maging siyang patyon, anong nidool man siya dito. Mao na'y kinaiya sa makakita Ginoo. Ang unang mahitabo,
dili na ta maghuna-huna sa atong kaugalingon. Muna ang sugo sa Ginoo ni Moises, luwasa ang akong katawhan gikan sa ilang kaulipnan. Pasabot, ayaw na paghuna-huna sa imong kaugalingon. Ang huna-hunaa, maluwas ang akong katawhan. Muna si Jesus atong ebanghelyo, mga igsuon, nag-ingon siya, gipadayag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa mga walay kahibalo, the lowly, kanibang mga way mga grado, kung atong tanawon way mga grado, pero iyang gililong, iyang gitago ang iyang kaugalingon sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon, the wise and the learned. Kinsa maning wise o learned din his kalibutan, kani mga maalamon o mga makinaadmanon, mao ning mga tawhana nga kusog kayo mo analyze, unya ang ilang analysis kanunay gyud nga ang self, ang kaugalingon maoy mag-una nga tagaan o kaayuhan. At tanawa ron ang atong mga kaning atong kanibang mga produkto sa atong kaalam, cellphone pananglitan. Unsa may gi-offer sa cellphone, makalingaw sa kaugalingon. Hangtod na lang noon, di nakakatagad sa imong tupad. Di ba? Magsige na lang cellphone, di nakamutagad sa imong tupad. Murag, you don't mind the community. Sige na lang diha cellphone. Computer, entertaining the self. Internet, ang self yun. Self. Kana sang grado ba? Kanang educational nga mga sana achievements ba? Tanawa, di ba, sa eskwelahan, kinsa may pinangga sa maestra, ang bugo o ang bright? Kinsa may tagaag medal? O, di kabantay mo? Self mo na mo club kunti bahalag mag-cheating basta lang makakuha lang yung kong medalya. Nya kinsa may tagaan og maayong posisyon sa atong mga kompanya bisan sa gobyerno, ang kanang naigrado o kanang way grado? Sa dunay mga grado, kinsa may tagaan og dakong posisyon, kanang ni graduate og mga prestigious universities o kanang ordinaryo lang eskwelahan? Yung mga prestigious, kato mga sikat ba eskwelahan, pasabot sa kalibutan pinangga kaayo ang self, nya magkompetisyon dayon, kompetisyon bisan din sa atong sa atong kaning political system, bisan gani din sa simbahan, daghan kaayo nato na apektuhan aning maong panghuna-huna nga nagtuo ta nga kining mga bright kaayo kana mga doktor diha sa unsa na mga doktor nila, mauna sila'y nakakita Ginoo. Dili di ay oftentimes di na sila kakita. Nganong si San Vicente Ferrer Bright man sad ni siya, si San Agustin, San Ambrose, St. Thomas Aquinas, St. Ignatius of Loyola, mga bright man na sila, mga highly educated. Nganong nakakita man sila Ginoo? Ibaw mo unsa ilang gibuhat, ilang gidison ang ilang wisdom. Gidison o gifocus nila ang gustos Ginoo. Nagamit gihapon ang ilang gitawag og intellectual capacity, pero dili na sa self, para na sa uban nya. Ang gadiktar ang Ginoo. Pasabot kanang tao nga magsigig hunahuna siyang kaugalingon, di gid na kakita Ginoo. Lingi ay mong tupad. Lingi ba? Di man kayo mumulingi. Lingi pangutanay na kakita kas Ginoo diri sa akong naong. Sige. Ni sanong. Unsa may mahitabo kung kakita ka Ginoo dias naong si mong isikataw, porti tingali nimong lipaya.
Murag gyud kag muulpot sa kalipay kana ganing kita lang ganing dancing san. Sikit syagit man ganing dancing san. Unsa na ka kita kas naong sa Ginoo? Unya kay kaning atong tupad mao man ay image and likeness of God. Kung makakita ta Ginoo, siguro gitang malipay ni kakita nato sa ato isig katao. Pag sud nako ron diri nalipay mo. Wa mo moingon nga dugay na sa kay ni rumahuman wali ano. Baligyahan na sa tagslat ani ka. Base ba? Mo na lang ginay nakita nato. Kinsa ninyo dinhing asawaha nga inigmatan ninyo ikabuntag ikakita nyo snaong sa inyong bana lipay kay mo. Nasa kamot. Ayaw din ipaubos. Duha ra man kabuk niya ni ana ra sad. Klaro kayo. Sige, ari na lang tas mga bana, kisang banaha dinhi nga sukad gyud pagkaminyo ninyo hangtod karon malipayon jud kay mo makakita sa naong sa inyong asawa. Tas kamo. Naagi tulo ka buok ni isa. Napunta nga. Di na sila bakakon. Kinsa ninyong mga niya dinhi nga wa gyud kayaw-yaw sa inyong asawa or sa inyong bana ug wa gyud batiag kasuko ta sa kamot. Mga bakakon mong tanan. Wa gyud mo kakita kanunay. Akong gi-word kanunay. Naagi panahon nga mawagtang taspasing ngano man usahay mo kwenta magita sa atong kaugalingon. Bisan ako lipay man kay kung naa mo, nimba mo, lipay kay kung na-assign ko diri pero nagi panahon maninghag gyud ko. Nya ngano mang ngano inani man ta tungod kay dili kita kanunay nga mubiya sa atong kaugalingon. Mao na mangayo kita gracias Ginoo. I-renew gini nato kada adlaw ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Di ta magsalig. Abi kay nakakita kas Ginoo karon, basig di nakakita sa Ginoo ugma. Si Moises kakita sa Ginoo pero nadagid siya nadugay sa iyang mga kuyog nga mga buangon. Mao to nga nakasab-an sa siya sa Ginoo ug wa sad siya kasud sa promised land. Namatay siya dito sa atbang sa promised land. Ang ning tabok na ngadto ang iyan ang mga kauban na katong next generation ilang Joshua katong iyang assistant pero si Moises naapil kay nasuko sad siya nya ningon ang Ginoo nagpadamang kas kasuko sa aning imong mga kauban maapil sa kagkamatay nila kay way usa ani nilang makasud sa akong pahulayanan mga matay nimo to 40 years silang tuyok-tuyok sa disyerto hurot-hurot yung kamatay katong original nga ning gawas sa Ehipto apil nas Moses nadaha siya mo na bantayan atong di ta madaha mo nang kanibitang namalit na tugsla nadaha na gid sila sa pagkakita sa Ginoo dinis atong panginahanglan. Salamat kayo pero doon na sa uban ani wa na mo balik og palit. Nadasad sa sulti ba? Sige mangkagpalit ana kayuhan naman na dito ikaw ana man gani kay hapit bugas. Pero salamat sa naghigugma gyud kanunay sa Ginoo para sa atong kaayuhan. As of yesterday ang atong SBF dag ang atong halin niabot na og 34,309 kaslats. Pakpak. Nya naapay nahibilin nga 41,691. Nag-anam na ginig kajutay no. Nya sa ato sang sani 4 slots challenge na nasa tay nadawat as of yesterday nga niabot nag 481 ka 4 slots challenge. Pakpak. Anong ato maning pakpakan dili tungod kay sila maoy naghatag nato tungod kay sila nakakita sa presensya sa Ginoo nining atong katilingbanon nga proyekto ang pagtukod sa atong kumbento ang pagpalambo sa atong parokya mao ni katilingbanon dili ni self
dili ang ato ning kaugalingon atong gipalambo. Ang atong kaugalingon atong gigamit pagpalambo sa simbahan. Ug kung mauna ni ang atong attitude, mahimo natang church-centered or community-centered, makakita kita Ginoo. Pero magpabilin ganitang self-centered, bisan gani ingno lang nimo family-centered, kanang imo ra yung pamilya imong higugmaon, bahala na ng pamilya dias imong silingan. Self-centeredness gihapon na. Munang ayaw gyud palipat. Kanang imong silingan labi na ng labing ubos, mao gid na ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan. Kanang Ginoo nga niya dinhi sa sakramento, sa altar, maorasan ng ginuhua ang naa sa imong tupad. Gay katapusang lingi sa imong tupad. Nasugod karon, ikaw na gyud ang akong higugmaon. Pasabot dili na ang akong self, ikaw na. Tanawa, di ba? Ang uban ninyo, uwaw kayog naong. Hilasan ba? Hilasan. Sige lang. Anad-anad lang tani. Practice lang tani kanunay. Kaysa atong pagsigig himo ani, samas mga santos, moabot yung panahon nga kada tao nga atong makitaan, mahimog yung presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, ngadto sa mga gagmayng bata o mga mapaubsanon, ang Ginoo nagpadayag sa iyang gingharian. Mapaubsanon kitang muduol kaniya sa atong mga panginahanglan og moingon, langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang simbahan muhatag og linaing pagdagad alang sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maminaw sa mga panginahanglan ug mga singgit sa ubos nga mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang mga masakiton makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-atiman ug pagtagad kanila nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Nga ang tanan nga nangamatay makatagamtam og tunayng kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, panalangini kaming imong mga anak. Ginoong Hesukristo, hatagi kami sa among mga panginahanglan, nining among pagdangop kanimo nga mapaubsanon. Amo kining gipangamuyo, pinaagi sa mong Kristo nga among Ginoo. Amen. Awat
pusa, kining barok, kining dino, ginamasa kamot sa tao. Ahimo, pagagrasya, kasamo, pagaliya, ihatag lang kanamo, ulagin Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matay. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ani ang nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagkay ko ng imong anak, buhabog ka namo. Ang imong kinaharian, matuhan ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayon kami sa mga salamat, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalat kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsunay, hinunualuwasan kami sa kanabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang kinaharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang pagkakita sa Ginoo. Ngato lang buhaton, magsige lang kita og disown sa atong knowledge o sa atong kinaadman o atong tan-awon kanunay nga ang Ginoo anaa gyud sa matag usa. Salamat sa nakakita sa Ginoo og nitabang nato dinhi sa pagpalit aning atong mga slots. Sa ako nang kikaingon kaganiha ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 34,309 ka slots, 41,691 pa ang available,
tag 500 pesos per slot. Nya sa ato sang 4 slot challenge hangtod karong August 6 na natay na dawat nga 481 ka 4 slots challenge. Atong pakpakan ang tanang ni apil ni ini. Salamat kayo. May kay mustanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.